Nagpabiling nanguna sa team standing sa NCAA Season 100 ang Benilde Blazers nga dunay unom kadaog. Human gipildi ang San Sebastian Golden Stags sa dula niini kaganina. Nahimong pulbahinam ang ikaunom nga kadaugan sa Benilde Blazers kaganina dihang misulod kini sa overtime. Pinaagi sa 5 ka puntos ni Winston Inot, daog ang Benilde Blazers sa score nga 96-94. Gani mihakot si Inot og 23 points, 8 rebounds and 8 assists alang sa overtime win sa Blazers. Nagpabiling 5 ang daog sa Mapua Cardinals ug Letra Knights, 4 ang Perpetual Altas, tig-tulo ang San Beda Red Lions, EAC Generals ug LPU Pirates. Samtang tig-duha ang JRU Heavy Bombers, Arellano Chiefs ug San Sebastian Golden Stags. Padayong tutukan ng mga dula sa NCAA Season 100 kung asa ugma October 2 magsangka ang Mapua Cardinals versus Arellano Chiefs sa alas 12 sa udto ug LPU Pirates versus Perpetual Alta sa 2:30 sa hapon ug makita sa Heart of Asia.